Nagkadaiyang infrastructure projects nga mukabat og kapin 122 million Giturn-Over Didto sa tulo ka barangay sa lungsod sa Piñan. Dawato nato si Kinuutod alang sa kinatibuk-ang detalye. Mga proyekto nga hagbay nang napahimuslan sa Barangay Del Pilar, Desin o Calican, lungsod sa Piñan nga ni kantidad og 122 milyones formal nang giturn-over karong adlaw. Opisyal nga giturn-over ang pito ka nagkadaiyang proyektong imprastraktura sa kagamhanang probinsyal ubos sa administrasyon ni Governor Roberto Uy nga sa kinatibuk-an mibalor og kapin 122 milyones ngadto sa Barangay Del Pilar, Desin ug Calican sa lungsod sa Piñan kaniadtong Agosto 24 ning tuiga. Gipangunahan ni Governor Uy inubanan sa iyang kapikas nga si Evelyn Tang-Uy ug ni Piñan Vice-Mayor Deogracias ang ribbon cutting ug pag-blessing sa mga proyekto. Gidawat ni Barangay Kagawad Larry Maglangit sa Barangay Del Pilar ang key of responsibility sa Giturn-Over nga 2 kilometers nga barangay road concreting project gikan sa National Highway Road Junction sa Kalambuayan lungsod sa Pulangko hangtod sa 101st Brigade Headquarters nga nahimutang sa Barangay Del Pilar ug sa lain pa nga 147 meters barangay road concreting sa Purok Orchids sa nasangpit gihapon nga barangay. Didto sa Barangay Desin si Barangay Kagawad Desin Lumanaw ang midawat sa key of responsibility sa nga barangay office sa Desin nga mibalor og 650,000 pesos og sa bag-ong nahuman nga multi-purpose covered court sa Desin Elementary School nga ni kantidad og 520,000 pesos. Diin apil pod nga didawat ni ini ang teaching staff sa elementary school. Malipayong gidawat usab ni Barangay Chairman Camilo Obordo sa Barangay Calican uban ang iyang mga konsehalis ang balor 2,450,000 nga bag-ong nahuman nga multi-purpose covered court. Ingon man ang gitukod nga Calican Bridge Approach nga ni kantidad og kapin 300,000. Samtang apilsad sa formal nga giturn-over ang nikantidad og kapin 109 million nga Piñan Calican Villarico Provincial Road Concreting nga gipunduhan sa CMGP ubos sa pagpaningkamot sa administrasyon ni Governor Uy. Kay baluan nga pipila sa maong mga proyekto ang nahuman sukad ni adtong tuig 2014 apan karon lang kini opisyal nga giturn-over sanglit sumalang ni Governor Uy nga ang importante nga mapahimuslan kini sa mga katawhan. Sa mensahe ni Governor Uy atol sa simpleng programa nga gipahigayon, iyang gipamahayag nga magpakita gayud og gugma og panalangin ang Ginoo ngadto sa katawhan nga mahadlokon kaniya. Sumala sa gobernador nga hinay-hinay nga nahatagan og kausaban ang mga kabaranggayan sa Zamboanga del Norte pinaagi sa pagsalig og pagtinabangay sa usag-usa. Angay gayud kita nga magpasalamat sa matakigayon pagserbisyo sa atong gobyerno moabot nga niya sa atong tukaran. Makita nato ang kamahinungdanon, tinud-anay nga serbisyo o ang kaayo sa grasya sa atong Ginoo. Ang atong Ginoo magpakita kayo sa iyang gugma o panalangin nato sa iyang mga katawhan nga mahadlokon kaniya. Pinaagi sa itong pagsalig o pagtinabangay sa usag-usa, hinay-hinay na natong mahatagan o kausaban na matakbarangay din sa atong probinsya. Nang hinaot ang gobernador nga unta, susama ang atong pagtanaw og pangandoy alang sa atong barangay, sa atong lungsod ug sa atong probinsya. Akong manghinaot nga unta sama kita pagtanaw pangandoy alang sa atong barangay, sa atong lungsod o sa atong probinsya, sa atong nakita nga kabaguhan, atong ta kaning hinumduman nga kinibungas paningkamot sa iyong pag-ampo sa tanang mga opisyal, sa tanang mga katawhan, nga mag-ampo po sa gobyerno, sa atong national government, nga matinud-anon nagserbisyo kaninyo. Busa padayon kita makahiusa, magtilbangay, pagbatok, ug kautan, ug bugaw nga pang-gobyerno. Dili na ito itugod na kita pamunuan mga taong malimbungot busa mga kaigsunan, padayon kitang maminaw sa mga pulong sa atong Ginoo o padayon natong ituboy ang atong probinsya ngadto sa kalambuan alang sa tanan. Si Vice Mayor Franca ang nagpasalamat sa kagamhanang probinsyal, pinanguluhan ni Governor Uy sa daghang proyekto nga gibubo sa kabarangayan sa Piñan. Diin sumala niya nga sa kinatibuk-an mukabat ang kantidad niini og kapin 300 milyon. Akong pagpasalamat sa atong
Gobernador Roberto Uy sa iyang daghan nga mga gihatag nga mga ayuda dinhi sa atong barangay. Dili lang diri sa barangay Calican, kundi sa tibuok poblasyon o sa tibuok lungsod sa Piñan. Kining tanan miabot og 300 million kapin, no? 300 million kapin ang kantidad sa mga proyekto nga gibubo dinhi sa atong lungsod sa Piñan. Walay pakpal. Samtang si Barangay Chairman Ubordo sa Calican, uban sa iyang mga konsehales ang nagpasalamat sa kahitasan. Mipadayag usab siya sa iyang pagpasalamat ngadto ni Governor Uy kinsa matud niya kung dili patungod ni ini, dili matawo kini ang mga proyekto. So, ang ikaduhan akong pasalamatan, mo ang amahan sa barangay sa probinsya, si Governor Roberto Uy. Tungod kay wala siya, dili matao kini maong proyekto. Klaro gyud na. Kay nalabay na ang siyam katuig sa wala pa siya apel aning niyang sa probinsya lansar para gobernador. Kabitin nego ang among dalan dili gyud masabot. Bisan karumata maglisod pa. Pero tungod nimo tao gini mga kalsada nga simentado mo ang kabing nga taga-Calican gob dako gyayod ang among pagpasalamat nimo uban sa mga among mga katawhan tungod kay bisan pila ka henerasyon kini ang imong proyekto nga gihatag kanamo dili na ni mawala. Ang maong kalihukan gitambungan pud nila Executive Assistant Joey Bernard, Provincial Engineer Alfonso Gori Jr., First District Area Engineer Jolito Galanza, mga SB members nga sila Romel Godmalin, Cantila, Yulik Galan o Greg Bilangoy, former Pulangco Mayor Pinpin Uy ug ubang mga barangay kapitanes sa lungsod sa Piñan. Gikan dinhi sa Barangay Calican, lungsod sa Piñan, kinuutod alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Steven Bibiloni alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.